What's up mga sir? Welcome sa atong Kaon Serye episode 16. Naadita nagsorry-sorry sa may Palao kay gi-invite ta sa bag-ong open na pagkaunan dinhi sa Iligan. Walay lain kundi ang Drax Bar and Grill. Located ni sila dinhi sa may Quezon Avenue Extension, Palao, Iligan City or atbang sa Bibo Q. Let's go! Atong sudlon ang ilang pagkaunan.